Usa ni sa paborito kaayo nako nga kanini ang gospel, kining Matthew chapter 25 31 to 46. Ganahan ba mo ani? Mao gid ni siya ang gitawag og the final requirement, the final judgment. Kung makapasar ta aning gisulti dinhi, kung ma ma kuan ta ba, ma-identify ta ni adtong mga tawo nga gibutang sa iyang tuo nga gitawag niyang mga karnero, siguro na gitang malangit. Pero ari gani ta mabutang sa katong mga gitawag niyang kanding, siguro gitang silutan sa impyerno. Gilingyay mong tupad. Ina sa pagkakaron, unsa man ka, karnero, kanding? Ang wa mulingi, kanding. Klaro kayo. Mo na lingi-lingi gyud sa imong palibot. Kay ngano man ang requirement aron mahimo tang karnero, matud pa ni Kristo, unsay gibuhat ninyo ngadto sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rinako. Kasagaran na ba nato di kita mo tan-aw aning labing ubos, katong iyang gihisgutan mga gigutom, giuhaw, gi hunya hubo, way balay, masakiton, nabilanggo? Di kita ganahan mo tan-aw ana nila. Ang ganahan naton tan-awon kani mga celebrities, kana mga powerful, mga wealthy people, mga dato kayo, mao nay atong kana bang naas taas ba? Mao nay atong sigihag tan-aw nya, mao dayon na ni atong i-idolize. No? Mao sakto dili. Wa man mo tubag. Diri sa atong unang pagbasa, gi hulagway gi diri sa Ginoo ni pinaagi ni Moises. Ingon siya, ayaw gyud pamakak, unya ayaw sa bugal-bugali ang dunay mga kabilinggan or kanang kapansa, unsa na tawag ana, nay mga apan ba sa ilang pagkatao sama anang bungol. Ayaw og kana ganing sa to, ayaw insultuhi ang taong bungol. Narabay akong driver din kanis Edgar, may pagkabugal-bugal nis mga bungol. Nanay siya istorya iya kunong gagaw tingalito niya nga bungol ba, gunas uma niya, naagi sad siya padong sad siya ngadto siyang laog siyang baboy ngadto si Pigiri. Pag ingon niya nga kana ganing sulti kuno siya nga, "Kumusta man imong uma?" Aw, sa tiyang giso murag nang umusta siya niya, ang gitubag lain ba. Ingon kuno nga kana ganing, oh, kana ganing gahi kayo ang kuano eh, kaning yuta eh, way uwan. Ingon din siya, lain magitubag siya ay bungol man din siya. Sige, magbinungolay usa ta. Iya dayong gibutang iyang karga niya. Ang iyang giistorya partig baboy, ang istorya tungod sa partig uma. Maminaw, murag buang ba. Ayaw jud kuno naghimua sa taong dunay apan or naay depekto. Kana sa kunong buta, ayaw alihi ang agianan. Pero nabali man to ako nakit-an diha dapit sa may kanang SSS sa una ba, amot SSS mangyapon na karon, kanang sidewalk diha nga gadanghag sa tong estudyante ha, babae nga ang buta galakaw gadag sungkod, sige gana ba, sige gana nga nilabang siya, ni cross siya sa buta nga gauna mang sungkod sa buta, di nababag sa iyang tiil, siya mo inatumba. Way sa ang buta ato kay gaana man niya. Ang katong kon tan-aw ra mas unahan niya, layo-layo ra mang buta, di ang iyang tan-aw nga makalabang ra gid siya sa atubangan sa buta. Yang buta kay gauna mang sungkod gaana, nababag siyang tiil perti pagkatumba. Wa man sa noon maapil diri nga kamong mga buta tan-awa nang moagi. Ang kadtong nakakita mo wa magtan-aw sa buta. Muna, mga igsuon, ang pag-atiman day aning labing ubos maoy makapalangit nato. Ang paghigugma sa labing ubos mao day ang atong paagi sa paghigugma nato ni Kristo. Kay si Kristo, iya gyung gibutang ang iyang kaugalingon dinhi sa kalibutan nganha sa mga taong ubos, kabos ug mga sinalikway. Sige, lingi ay mong tupad. Ning kinsay mas ubos nato? Ingna ba? Nakinsay mas ubos nato? Niya moingon gani siya, "Ako ubos-ubos ko." Ing tanawa dayon og kinsay mas dunay kwarta ninyo. Sa ato pa, kaning mas kwartahan mao gyud mo atiman sa way kwarta. Kaning healthy mao gyud mo atiman sa masakiton. Ang kaning bright mao gyud mo respeto sa mga bugo. Kining gwapa mao gyud mo respeto sa mga batig naong kay ubos man na siya. Na kaning mga tag-as og height mao gyud mo respeto sa mga putot, no? Ang kaning mga dagkog ranggo, sama anang mga presidente, senador, congressman, nga rin na gyud gobernador, mayor, hangtod na gyud barangay kapitan, mga barangay konsehal, kamo gyud mo respeto aning mga way ranggo nga mga lumulupyo sa atong nasod. Di ba? Nya kung di gani mo mo respeto sa labing ubos, mahimo na mong mga kanding. Ang pari, hay may mas ubos, pari o parishioner? Ha? Ang parishioner. So ang pari gyud mo respeto sa parishioner. Ang pari gyoy maningkamot pag-alagad sa parishioner. Nya hay may mas dakog ranggo, obispo o pari? O ang obispo gyoy maningkamot pag-alagad sa pari, dili magsigig sugo sa pari. Ana, no? Hay may mas dakog ranggo, ang Santo Papa o ang obispo? O ang Santo Papa gyud magsigig hunahuna pag-alagad sa mga obispo. Ana man ta na siya. Hunahuna ako ninyo, kung kining maong prinsipyos Ginoo sundon ni natong tanan, unsay mahitabo sa kalibutan? Wa gyud gubot, mo asinso ang tanan. Mabuta na ako dinhi, sige jud ko hunahuna unsay makaayo ninyo. Wa may ani nila baligyaan ginig slot kay haron makaayo ni nila. Amo na ako mong baligya ag slot kay ngano man linga na kay mog naong, sige mog pangwarta para lang sa kaugalingon, di gyud mo kahuna-huna para simbahan. Mao na nga giimbitar ta mo nga piksi sad ang simbahan. Nya unsa man ning simbahan? Ang katawhan nga nanginahanglan, ang katilingban nga nanginahanglan sa atong pag-atiman. Daghan kay mga simbahan nga sira, labi na gid didto sa gawas nasod. Daghan kay mga simbahan nga dagko kaayo, wa nay manimba, wa nay pare. Ngano man ang katilingban wa na maghuna-huna sa maong Kristohanong katilingban nga nagkinahanglan matag adlaw nga atimanon. Muna kada adlaw nindot yung maghuna-huna ta nga mopalit tag slot. Di ba? Muna kada adlaw sa tamong i-update, bahala naggialingog-ngogan na mo, mahimo na mong mga bungol, no? Ako gyud mong tabangan nga makadungog. So ang atong SBF dag as of yesterday, nahalina na ta og 11,210 ka slots, naapay 48,790 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para nis atong kumbinto nga nag-anam nagkahuman. So ato na siyang paningkamutan, ha, ka basta na kay 500 pesos, palit dayog slot, ay na paghunahunag unsa pay imong sunod buhaton kay ang Ginoo nay imong giatiman. Nya ang ato sang special slot para sa atong Holy Week og sa atong Fiesta celebrations na itay Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, tag 200 pesos ang atong halin as of yesterday, 560 na ka-slots. Nya kay 30,000 man eh ka slots atong ibaligya, naapay 29,440 ka slots nga available. Nya kay doon naman ni 22 slot challenge nga tag 4,400, naa na sad tay nadawat nga tulo ka 22 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit sa atong slot. Salamat kayo. Ay, basig malimtan sa ninyo, natay DSAP, no? Investment slot nga tag 500,000 pesos. So as of yesterday, niabot na og 164 ang atong DSAP, ang atong nadawat nga DSAP gikan sa 162, nahimo ng 164. So atong pakpakan ang namalit sa atong DSAP. Kini ato ning gihimo aron kamaotang mogamit sa atong bahandi nga dili masentro sa mga kalibutanon og personal nga katagbawan. Nya gihikaw nato ngadto sa mga taong labing ubos, makapahimo gina natong kanding. Nya kung ato sa ning gamiton para sa mga katawhan nga nanginahanglan dinhi sa simbahan og sa inyong mga silingan, mahimo sad mong mga karnero. Pananglitan ang imong anak ni suyop. Unya niuli sa inyo, unsa may imong buhaton, kasab-an o atimanon? Tubag. Atimana kay nagmasakito na na. Siga na kay nagmata, kagot ng ngipon ana. Atimana, ayaw kasabi. Tagaag kwarta o dili? Ayaw tagaig kwarta kay isuyop ra na niya. Tagaig pagkaon, tagai sa iyang gikinahanglan. Unyag mo ingon siya, palitin na lang kog siyabo dito, ma. Unsa man, imong palitan dili? Ayaw paliti. Kay nga naman, makadaot ba na niya o makadaot sa na nimo. Ang pag-atiman sa bisyo sa atong isigkatao, mao ang pagtabang nila nga makapugong. Unya kay mo ingon mang imong anak, ug di ko nimo palitan, patyon ti ka. Kay naglain naman niyang utok, nagunit na siya kutsilyo. Saman, palitan ko nimo, ma, dili, kay patyon ti ka. Ang saman, mopalit ka, dili? Ayaw pagpalit, pagpaduslak sa kutsilyo. Oh, nya inigdayon na ginyang duslak nimo, ingna dayon, "Dong, nothing gonna change my love for you." Ana, patay dayon ka. Nya ikamatay na nimo, asa man ka? Kanding o karnero? Karnero. Ah, sige. Nya kay ang imong anak pag humagpatay nimo, nagbasol man, naghinulsol man, wa na man gid hinuon mo suyop, nagbag-o na magmaayo. Hangtod gyud nga namatay siya, wa na man gyud mobalik sa iyang bisyo. Asa man sa to siya? Makanding, makarnero? Karnero. So dunay panahon nga ang kanding mahimong karnero kung ato lang yung pakamatyan. Mo nang gibuhat ni Kristo, nagpakamatay para nato aron mahimo tang mga karnero.